Usa ka lalaki nga hubog nga taga barangay Tangke, Talisay, kinsa nagsagit-sagit nga pulpol ang mga pulis. Gibuyag siyang silingan na ang namuyag na dunggaman. Ang detalye pinagi sa report ni Marie Dumabo. Fem. Yes, Bob, nakaangkon og tulo ka mga sama dinunggaban ng biktima sa nagkanilaing parte sa iyahang lawas, samtang nasikapro sabday ni noon ang suspetsado. Nagkadugo pa kining kutsilyo nga na-recover sa kapulisan nga gingong gigamit ni John Raf Bazar, 20 anyos, suspetsado sa pagpanunggab kinsa gitanggong na karon sa detention cell. Mato di Police Corporal Eliazar Bilsenia nga sa kahubog ni Bazar, gingong nagsyagit-syagit kini og nang hinaway sa mga pulis. Nigawa sa ilang panimay o nang hagit sa pulis kay ang mga pulis daw isog lang daw kay ngay armas niya mga pulpul daw ang pulis. So usa ka silingan nila ang nibadlong unya pag badlong is nagka-inistoryahay o mga heated arguments. Apan gimakak ni Bazar ang pasangil, matud niya wa siya manaway og maglagot sa mga pulis. Dugang niya nga gihagit siya sa biktima ug adunay nahitabong dinapatay. Gipakita niya ang iyang pinaakan ug bunog sa naong nga maoy nakaaghat kaniya pagdunggab sa biktima. Nadala karon sa tambalanan ng biktima. Di na tinuod mo may? Napadong na tuga to ba? Siya may nakuan, niyatol, nangadto, ningom siya nga. Rap, isog mga karap, ara diri gawas rap. Magnawa ko sa unahon na, nabuhat to na ako. Giangko ni Bazar nga sa miaging tuig nakagawas siya sa bilangguan sa kasong pagpamaligya og nadiling drugas. Apan iyang gitataw nga wa siya maglagot sa mga pulis. Kanunay magpatrolya ang pipila ka mga sakop sa kapulisan uban sa Tangke Defender sa barangay Tangke aron hingpit na mapuhag ang ginadiling drugas. Ang atong opisina ma'am is available siya 24 hours 7 sa diri sa police station. So kung naman sila mga reklamo o wala na uwinan is pwede kayo sila mo din sa atong station. Bob, kasong frustrated homicide ang gipasaka batok sa suspetsado karon lang yung hapon. Hinon gitugaan sa kapulisan nga ana-ana sa luwas nga kahimtang ang biktima. Bob? Dahil salamat, Marie Dumabo, ka sa imong live report.